kulor. Pinakugwa pipas mong imuha. Si binuwa na ino. Daduo ko sa bahay amo. Uy! Bilis at nito. Uy! Shuts up. Dahil kita kakuha na ni karot sa atong mga. Ano siya? Power ba? Sana yun ano ba? Kita ka itong sa Portico Vines? Wala. Murag kabantay ko ano ba? Subscribe ka na? Ako nang i-subscribe. Ganahan ko silang mga video ba? Wala na video. Mga gapalod ko na nila. Gani. Sada kayo, katawanan kila mga video, anak. Ay, paano ba? Oh. Ano ba? Grabe mo kaya bukdan niyo ba? Lagi. Tirar ba ako? Nasipkat ba ito? Nakupingis. Wow, grabe. Pag tirador ni mga to. Nilihay man to. Nilihay ang bala. Tapos, bukod ako to. Ako to, pagbukod na to. Bulong gani ko na sa iyo mga paspasan kang Alangan. buko ni direkto na. Alam, lamit kay magkaong bisaya ka manok. Bigyan ko yung tao gani ang magtira na to ba? Wala tao gani. Ako. Pahit sa pagkatimpla ba? Ba? Pero gapon. Kita na dyan po na ko dito. Tunan na dyan po na ako sa kung mga lulo-lulo sa una ba? Ba? Pero gapon ba? Kaya. Uy! Nasi Mark Eduardo! Chip! Chip! Ngayong gabi. Tanan! Chip! Style diha. Dali yung kwan. Dahil gini-direct eh. Lingaw mo rin. Timing nga kayo. Ano? Maigi ko manay ra timing. Nay, pulutan. Lingkod rin. Saan ni? That's all. Katong Duay ni, duay. Silik. Oh, duay. Ay sakay ako sa ni siya. Ay, suroy ginisir Gani. ba? May jugay ka ba ng kita nila? Malaming Mark Edward ba? Tingko sa ito. Uy, ikaw rin. Ay, dinner ko. Wala sa mo pwede abot ko yung puro na. Ay, ansa, tilawis ah. Ako lagi gigapo di ako baklas. Tilawis ah. Ako'y galuto na. Sige, ikaw may galuto na. Lami gini ko Ako'y mga. galuto na. Ay, Kasi man katong Bisaya ni. Oh, saya na. na. Bantura kay murag na ako Bisaya gyud. Saya din na. Sa panglasa ni mo. Masiguan na kayo nalasahan. Time. Sa una nakatilaw ko sa inyong luto. Wa mo gyapon matunog ni. Ba? Okay, ang luto ni ikaw. Okay, rin yung good. Lamit mo Japon. Umot. Kaya. Kudakul ba? Kudakul siya na karne ba? Tanglad niya. Namin tanglad sila ha. Sunoy matingali ni. Kaber. Kaber na. Kabir. Kaber. Nagbuhi ni ba bibi. Pariha na nagbuhi ba ko kabir po. Mga ni, dito mo na sa kuwan. Mangga. Ay, rito, mangga. Dito kami duha. Pagtirador ni Peter. Pagtirador, mama nigo, nilihay man. Aksingan. Mo to gigukon ako, niambak ang manok, gigukon ako. May pa niya lagi, ana, ang ulo din. Manggahadap eh. Dito maubos. Aga. Oh, matingali ni Sunoy. Ha? Dito mangga. Oh, dito sa mangga. Pandamay bantura kay di patur. Iya. Ibo din eh. Pandamay inyo dang gibiraha Ano ka. ang tuloy kulo na? Belibo. Peter nga. Kaso pasong ba nga ulang kulor. Pinakugwa pipas mong imuha. Si binuwa na ino. Daduo ko sa bahay amo. Uy! Bilis at nito. Uy!